Happy birthday to Mario. As you celebrate your 60th birthday, I wish you a good health always. May God continue bless you, give you long life, happiness, and more birthdays to come. Cheers to your 60th birthday. Take care. 3, 2, 1. Yung happy birthday yung ngayon nga kaabot sa sinta, wala yung mga sakit, kondisyon ng lawas. Dapat damo pa ang birthday time mo. Ngayon, kalagaw-lagaw pa sa umam mo, nga magdami umam mo. Ngayon, nagaw lang media karon. Sa imo 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 60th birthday, Papa Mayong. Salamat kayo sa imong pagkamaayo. Gikan sa una hangtod karon. Naamo ni Mama nagasuporta sa mua mga igagaw sa among mga kinanglan. Grabe kayo kakamayo gikan pa sa una atong gamay pa ko hangtod nga nag eskwela hangtod karon nga nakagawas ko nagid mo permi ni Mama nagatabang. Salamat kayo sa tanan. O unta tagaan pa kag taas nga kinabuhi sa tuang labaw nga gamhanan sa atong Ginoo. Enjoy lang permi sa life kay para dugay magtigulang. So welcome sa pagka senior citizen. May ara na ta discount sa Jollibee. Yay! Happy birthday. Enjoy sa birthday. See you soon. Bye-bye. 3, 2, 1. Happy birthday, Uncle! Happy birthday, yung! Happy birthday, Mayong! 3, 2, 1. Hi Uncle, happy birthday. Hinaot nga daghan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi nga syempre baskog ang lawas. Ang importante gyud ang atong kaugalingon. Og hinaot pod nga nalipay ka sa among gamay nga palipay sa imong adlaw na tawhan compare sa imong mga sacrifices para sa amo ang tanan. Daghan kayong salamat. Walay tupong ang among pagpasalamat sa imo ha. Hantod sa hantod. Ang amping permi Uncle. Salamat. Regards. 3, 2, 1. Happy birthday, Mayong! We love you! 3, 2, 1. Mayong adlaw sa tanan, labi na gayod sa Lamusti ug Tiberio family. August 1, 2024. Mao kini ang birthday sa akong amigo nga buutan, masinabtanon ug matinabangon ug walay libog nga tawo. Walay lain Mario Mayong Lamusti. Kanimo pare, happy birthday. Nga ikasaysintan nimo ug senior citizen na ta. Akong iwis kanimo pare nga unta ihatag kanimo ang mga ayong panglawas kanunay ug ihatag kanimo ang mga grasya, dugang grasya diha kanimo ug labaw sa tanan akong panghinaot sa Ginoo nga unta ipadayon kanimo ang imong kaayo diha sa imong tibuok pamilya ug labi na gayod nga walay puas nga imong pagsuporta sa imong mga pag-umangkon ug hantod na sa imong mga pamilya ug kaparintihan. Akong iwis kanimo pare nga unta makabibi ka na. Ug akong iwis
usab na unta wala mga kalisdanan nga maabot diha sa imong kinabuhi. Usa kanunay dili gyud nato kalimtan ang pangsampit kanunay sa atong labaw nga makagagahom nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kanimo pare, happy birthday. Kanimo nga nag-love Alfredo Fred Acala. 3, 2, 1.